National Learning Camp gilusad sa Department of Education labi na karong panahon sa bakasyon aron matabangan ang mga estudyante nga madugangan ilang kahibaw sa magkalingaw nga pamaagi. Ang dugang detalye nini pinagi sa live report ni Nico Sereno. Nico. Yeslan, pamaagi kuno kini aron matabangan ang mga estudyante nga maka-catch up sa unsa may nabiyaan nga mga leksyon tungod sa pandemya. Sa Mandaue City Central School, lain-laing mga activities ang gisukip sa classroom setting. Naabta namo kining klase sa grade 2 nga nag-coloring activity. Apan dili kini arts class kundi math lesson di ay. Sa lain nga room, unique sabang exercise aron matabangan ang makabataan sa mga numero ug problem solving. Kining mga grade 6 students gipaagi sa acting ug role play ang leksyon sa subject sa science nga solutions o mixture. Kabahin kining tanan sa nagpadayon nga National Learning Camp o NLC nga gilusad sa DepEd. Sa maong eskwelahan, 277 ka mga estudyante sa lain-lain nga grade levels ang miapil. Wala pa kayo nila na master ang concept. So as a teacher, sir, kumahimo kanang we have to be creative, and it's really a challenge no na kanang mo kuantag activity na maganahan sila or ma-internalize yun nila. Ang NLC is for high school gyud siya, particularly grade 7 and 8. But our kanang region 7 nakakita siya nga mas nindot jud umaapil ang kaning ato ang lower grade, so that's why this is our regional kanamura siya og innovation. Math, science ug English lakip na ang reading ang gitutukan sa National Learning Camp nga karong tuiga lang nalusad sa ahensya. Naa siya'y additional feature which is play for the learner. So naa siya'y time nga i-incorporate nila ilang learnings in a fun environment. So kanang magduwa sila, so naay mga activities sila nga lingaw. Ang mga teachers nga niapil niini voluntary ra usab. Apan may mga incentives nga ihatag kanila sama sa food allowance ug leave credits. The whole goal of this is to really help our learners catch up or maybe add sa katong na-loss na tong learning during the pandemic. Ang giklaro sa taga DepEd lan nga voluntary kining pagsalmot sa learning camp dili pinugsanay kay girespeto man sab nila kay dunay mga estudyante ug mga ginikanan nga mo biyahe, mo bakasyon ug uban pod na kinahanglan kunog break sa klase. Lan? Okay, daghang salamat Nico Sereno.